Praise God, mayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Karong gabi una mo ni ang usa na pud kahigayon alang kanato nga magtuon ta sa pulong sa Dios o before ta magtuon moadto na ta sa tuang church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory, and I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion, and because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen. O Amen. O karong gabi na mga igsoon, mo na pod ni ang usa ka higayon sa ato ang magtuon ta sa pulong sa Dios. Sa makausap pa di ay salamat kay sa mga music team nga nagadala sa mga pagday karong gabi una o di ta magalangan igsoon ato ta sa tong foundation text karong gabi una sa pagtuon atong pagkakuhaon diha sa panultihon or Proverbs chapter 13 verse 7. Ang pulong sa Dios nagaingon. Anja, may mga tao nga magpakaaron ingnon adunahan. Apan kabos di ay. Ug may mga tao sab nga magpakaaron ingnon kabos apan adunahan di ay. Magampo ta sa pulong. Ama na mga langit nun, ani kami nining matahom nga kagabion. Salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo kinabuhi. Salamat Lord ni ining mga pulong nga mong pagatunan karon ikaw magapadayag sa imong mga pinasahi nga magpadayag karong gabi una alang sa mga katawhan God. Salamat Lord. Holy Spirit amo kay ginaknalis sa matag usa namo kinabuhi tungod kay nasayod kami kung wala ka sa among kinabuhi wala gid may mahimo. We honor you God. In Jesus mighty name we pray. Amen o amen. Karong gabi una mga igsoon atong hisgutan ang pulong sa Dios ug ang atong tema nga atong paghisgutan karon is kini siyang ginaingon nga ang tinuod nga pagkadato diha sa Ginoo. Hallelujah. Kung imong tanaw igsoon unsa di ay ang gitawag og pagkadato og kining ginatawag og pagkapobre. Okay. Daghang klase nga dato karon igsoon nga makita nimo sa ilahang kinabuhi, makita nimo physically, literally sa ilahang kinabuhi. Una po yung mga pobre nga makita po nimo kung unsang klase ang pagkapobre nga imuhang masinatian din sa kalibutan. Matod pa sa atong gibasa sa atong foundation text diya sa Panultihon 13:7, sa may mga tao nga magpakaaron ingnon adunahan. Okay. Daghan kita mga masinatian na no. Bisan usahay gani sa atong kinabuhi bisag walang wala pero magpakadato. O matod pa sa uban by faith lang gina siya. Pero naapoy uban nga wala gyud na nabutang sa insaktong lugar ba. Bisan og walang wala grabe mohanda og sobra-sobra kay kuno lagi ipakita sa uban, ipakita sa silingan nga adunay kwarta, daghang kwarta. Apan sa tinuod ay pagkahuman sa maong parte-parte nagkamamo na daig bayad sa ilang bayronon. Apan na po'y ginaingon din ang ug may mga tao usab nga magpakaaron ning ingnon kabos apan adunahan di ay. Nay ubang mga tao nga manang mosamot sila kadato sa ilang kinabuhi tungod kay kung naay mga parte-parte, naay mga amuton, usahay mo reklamo pa, mangita pa og discount kay gusto lagi gyud nga makaipon. O kini mga tawhan na kung imong tan-awon mura ba og kabos apan sa tinuod kugihan dato di ay diha sa physical. Apan igsoon kini atong pagkadato sa tuwang kinabuhi karon ingon nga mga Kristohanon dili lang kaini pang physical o materialis kundi sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Amen. Ang pag-angkon sa tinuod nga kayamanan o katigayonan is ang tinuod igsoon para maangkon nimo ni siya is kanang mahimo kang anak sa Ginoo ug mahimong joint heir with Christ nga manununod sa panulundon nga gikan sa Dios Amahan. Okay. Mo na ang tinuod nga pagkadato igsoon. Dili ang kung imong tan-an physically na kay makita ang mga dato dagko kay balay daghang sakyanan makakaingon ka nga kana sila dato. Apan sa tinuod igsoon dili din na sila mao ang tinuod nga dato sa mata sa Ginoo. Tungod kay ang tinuod nga dato, ang tinuod nga pagkadato, ang pag-ila o ang pagkahibalo nimo nga ikaw anak sa Ginoo o manununod ka
joint heir ka with Christ nga manununod, kasi Kristo man ang manununod sa tanang panulundon. Ikaw joint heir ka ni Kristo. Ikaw usab ang manununod sa mga panalangin, sa kadagaya, sa katigayunan, sa kadato nga gikan sa tong Dios Amahan. Amen. Kung imong tan-awon, ikaw nga Kristohanon, ikaw nga nagatuo sa Ginoo, kung imong tan-awon, kung naa kay Kristo, si Kristo imong ginasiligan sa imong kinabuhi, makita nimo diha nga sa sugod, kanang imong pagkadato, dili pa gyud na siya ingon nga makita dayon. Dili pa na nimo masaksihan dayon nga ay makita din sa imong kinabuhi nga dato na ka physically, financially, materially, spiritually. Hinay-hinay pa na siya igsoon sama sa nahitabo pod sa Lucas 17 verse 22 to 21. Siya may mga parisyo nga nangutana kay Jesus kung kanus-a magsugod ang paghari sa Dios. Kay ang paghari sa Dios igsoon kay imo na siyang tan-am. Ang paghari sa Ginoo sa atong kinabuhi, nagsugod na siya sa diha nga ning tuo ta saya, mitawat ta saya. Muna ang kana nga paghari, diha pud nagasugod ang atong kinabuhi nga mahimot nga adunahan sa mata sa Ginoo. Usahay ang tao wala ta kabalo ana. Apan ang pulong sa Ginoo tungod kay mahal ta niya, kanunay ta niyang ginaingnan, ginapainomduman. Sa mingon si Jesus kanila, sa pagsugod sa paghari sa Dios, walay ti mailhan nga makita. Sa ato pong kinabuhi as Christian, ang kining pagkadato, kining pagka-joint heir ni Kristo, usahay dili pa nato mapansin sa atong kinabuhi, wala pa'y makita nga ebidensya sa atong kinabuhi. Tungod kay nga naman, ang pamaagi sa Ginoo lahi manggod. Kana bang butangan ka sa imo diha sa imong kinasuluran o kanang espiritu sa pagkakontento. Kasing-kasing nga maghimong kontento sa mga butang sa anaa kanimo. Kay ang pagkakontento igsoon usa na sa pamaagi nga mahimo kang dato diha sa mata sa atong buhi nga Dios. Sa sugod, wala pa kay makitang ebidensya, pero hinay-hinay ang imong kinabuhi usabon sa atong buhi nga Dios. Sama sa amo ang sama sa akong gi-share sa atong last Wednesday nga amo sa gitopic atong last Tuesday dito sa among Bible sharing about sa among mga kaagi nga sa pagsugod pa sa pag-alagad ug hangtod karon among gikumpara, among nakita nga sa sugod wala pa jud kay makita nga timailhan nga padatuon ka sa Ginoo. Apan karon hinay-hinay na nga gipatubo sa Ginoo, hinay-hinay na ang dakong kausaban diha sa imong kinabuhi. Amen. Ingon ana ang pamaagi sa Ginoo. Ang anak sa Dios, kung imong tan-awon nga kana bitang nagatuo sa iyaha o kanang makasabot ni ining maong pagpadayag sa Ginoo is katong adunay balaang espiritu nga nagapuyo diha sa iyang kinasuluran. Kung naay balaang espiritu ang usa ka magtotoo nga gikan sa atong buhi nga Dios, kana nga balaang espiritu mo na ang nagahari sa atong kinasuluran ug mao nay isa ka timailhan nga ang unlimited kingdom of God is within you. Unsay pasabot sa unlimited kingdom? Walay pagkahurot, walay pagkahubas nga mga panalangin, walay pagkahurot nga protection, walay pagkahurot nga kalipay, walay pagkahurot nga kalinaw, walay pagkahurot nga pagkamatarong. Kung dili ka ng tanan, nagaawas diha sa imong kinabuhi. Kung ikaw usa ka magtotoo nga nagatuo, nagaila nga naibalang espiritu nga nagapuyo ug nagagiya kanimo adlaw-adlaw sa imong kinabuhi. Daghang mga magtotoo karon nga wala na sayod nga sila dato. Mga Kristohanon na mo bitaw ng uban nga mga Kristohanon karon nagpuyo gihapon sa kaalautan, kapobrehon, pagkanahot tungod kay wala sila nasayod nga ang tanan gibayran na ni Kristo dito sa krus tungod kay nagtuo mo gud sila nga ang tanan nga imong maangkon diri sa kalibutan kinahanglan sa imong sakripisyo, kinahanglan sa imong pagpaningkamot, kinahanglan kanunay ka makapahimot sa Ginoo para ang panalangin mo dagayday diha sa imong kinabuhi igsoon. Pero ang tinuod ay igsoon, ang sekreto di ini ana is ang atong kinabuhi kabalutan na sayod ta sa atong authority o nasayod ta nga ang tanan gibayran na ni Kristo dito sa cross. And siya ug kining mga tawhana nagapabilin ang ilang mga hunahuna diha sa pagkapobre o pagkawalay nahot. Nagpuyo diha sila sa kahadlok ug kanang mabaw kaayo nga panghunahuna. Mura ba og walay langit nun nga amahan nga nahigugma o nagaamping sa ilaha, mo na ang ilang naibaluan, mo na ang nagapabilin sa lang hunaw-hunaw kasing-kasing. Mo nang luwi kay ang uban kay
kung dili nimo pahinumduman pinagi sa pulong sa Ginoo, dili sila masayod sa ilahang otoridad, dili sila masayod sa kung unsa ang gibayra ni Kristo dito sa cross. Karon na sila nagapabilin diha. May sila pag nahibalatian, may sila nga ay mao na gini ako tungod kay nasipyat man ko, nakasala man ko, wa mo ko nakapahimot sa Ginoo, mo nang gibadlong ko sa Ginoo. Which is dili na mo igsoon. Kay kung ang Ginoo gani mo pahinumdom, dili ka badlungon pinagi o sakit. Sakit nga makamatay, sakit nga mura ba og walay lutsanan. Sama sa akong i-share atong last Wednesday. Ayun ko, ang tanan sa atong kinabuhi karon tungod kay gibayra naman ni Kristo ang tanan alang kanato ug naa na siya dito sa trono sa Dios ug dili na makaduol sa Satanas kaniya alang sa pagpananghid alang sa imong kinabuhi. Usahay ka ng mga problema nga atong nasinatian ka na nagakahitabo sa ato ang kinabuhi. Wala na nagitugot ni Kristo. Kinsay nagatugot? Kita, ikaw ug ako. Kita mismo tungod kay aduna patay pagduha-duha. Usay makalimutan nga naa di tay Ginoo, makalimutan nga naa di ay nagbayad sa atoa. Naa di ay usa ka tao ug usa ka Dios nagpakamatay para sa imong kabulahanan, para sa imong kadaugan. Amen? O di na siya igsuon. Manang kung imong tan-awon si Pablo, sa iyang kinabuhi, nagagikan siya sa pinakailado nga pamilya, adunahan ug ilado nga pamilya. Kung imong balikan ang kinabuhi ni Saulo pa man siya katong wala pa siya nahimong apostol, siya Pariseo, Sadusyo, kaliwat siya sa mga pari, ilado siya ug siya pa gyud ang leader, siya pa gyud ang nahimong kanabang nagadala og mga kasundaluhan. Apan tungod di ana igsuon, gihimo niya ng walay bili ang tanan. Siya gibuhat niya ang tanan kung imong tan-awon sa pagpili na sa Ginoo sa paggamit na sa Ginoo sa iyaha, gibuhat niya ang tanan para ngano? Dato siya, daghan siya kaalam, daghan siya nahibaluan, apan iyahang gipakawalay bili ang tanan. O karon sa diha nga nagasunod na siya, ang iyang ginabuhat is iyang ginabuhat ang mga butang nga makapadato usab sa mga tao nga nagasunod diha kang Kristo. Ingon ang 2 Corintios 6:10 ingon siya diha. May mga gihimo kanamo nga aron mag-uol kami, apan sa gihapon malipayon kami. Kabus lang kami, apan daghan ang mga tao nga among gipadato. Kung mahitungod sa mga butang dinis kalibutan, wala kami matawag nga amua, apan ang tinuod kami ang tag-iya sa tanan. Kung imong tan-awon si Apostol Pablo igsoon, niining panahon na iyang gipakaubos iyang kaugalingon nga siya kabos, nga siya walang-wala, apan iyang gibuhat ang tanan para mahimong magmalipayon ikaw, mahimong magmalipayon ako, atong pagkakristohanon, mahimong madasigon ta sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay mo kana ang kalipay sa Ginoo, mo kana ang kalipay usab ni Pablo. Kung mahitungod sa mga butang dinis kalibutan, wala kami matawag nga amua. Okay. Kung nagahisgot ta sa may buti pasabot ni Apostol Pablo ni tanan. Sa mga butang ni kalibutan na iyang ginaangkon nga wala iyaha tungod ni Kristo. Siya, wala kami matawag nga amua, apan ang tinuod kami ang tag-iya sa tanan. Daghang mga butang nga gipakita sa Dios kinabuhi ni Apostol Pablo, apan kanang tanan iyang giila nga dili niya mahimong iyaha kung dili tungod ni Kristo. Kaya kung imong tan-awon igsoon, si Kristo ang tinubdan sa tanang kaalam ug pagsabot. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo, giila gid ni Apostol Pablo nga si Kristo ang tinubdan ni ining tanan. Si Kristo ang naghatag sa iyang kaalam, si Kristo ang naghatag sa iyang pagsabot aron masabtan niya kung unsa ang mga tinago sa atong buhi nga Dios, kung unsa ang mga pamaagi, mga plano sa atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. Sama sa gingon sa Colosas 2:1-3, ayun siya, gusto ko nga masayran ninyo nga labihan gayud ang akong paghago alang kaninyo ug alang sa mga taga-Laodicea. Ingon man usab sa uban nga wala pa makakita kanako. Siya, imong tan-aw ang kinabuhi ni Apostol Pablo, iyahang gibuhat ang tanan o iyahang gina-encourage sa iyang kaugalingon o iyang gipaningkamutan nga masayran nato ang nga labihan gayud ang iyang paghago, pagpaningkamot
aron ikaw ug ako makabalo sa kining ginaingon nga gospel of grace, kining ginaingon nga maayong balita nga maghatag sa katawhan ug tinuod nga kagawasan. And sa verse 2, sa gihimo ko kini aron madasig kamo ug lakip usab sila. Gitudluan ko kamo nga may paghigugma ug kipaabot ko nga masabtan gayud ninyo ug masayran ang tinago nga plano sa Dios bahin kang Kristo. Unsay ginapangandoy ni Apostol Pablo nga atong masayran ang plano, atong masabtan ang tinago nga mga plano sa atong buhi nga Dios pinaagi kang Kristo. And sa verse 3, si Kristo mao ang tinubdan sa tanan nga kaalam ug pagsabot. Kung nakinahanglan kag kaalam igsoon, kung nakinahanglan kag pagsabot, kung saan nato pagsabot kini mabutanga kining ginaingon nga kapag tinuod ka pagkadato nga diha kang Kristo, di kinahanglan atong sabton ug atong pangayoon kining ginatawag og pagsabot nga gikan kang Ginoong Hesus tungod kay siya man ang kaalam, siya man ang tinubdan, siya ang source sa tanang kaalam ug pagsabot. Munang diha kaniya imo nang masabtan ang mga plano ug katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon si Igsoon, si Kristo ang hinungdan nganong mabatunan nimo ang kadagaya sa kinabuhi. Mabatunan nimo ang kaabundansya diha sa kinabuhi. Tungod kay last Wednesday akong gina-share dito sa church sa atong mga kaigsuonan nga ang pagkaanaa diha kang Kristo mao nay hinungdan nga ikaw makaangkon makasinati sa kadagaya gigikan sa atong buhi nga Dios. Sama sa gingon sa Filipos 4:19 ingon siya, ug tungod kay kamo anaa kang Kristo Jesus, ang akong Dios maghatag kaninyo sa tanan ninyong gikinahanglan gikan sa kadagaya sa iyang bahandi. Okay? Unsa hinungdan nganong makasinati ta sa tanan nga ginaingon nga kadagaya sa kinabuhi tungod kay kita anaa kang Kristo. Ang kadagaya, ang madagayaon nga kinabuhi igsoon ato nang masinatian kung ang imong kaugalingon imong gipasakop diha kang Kristo, ang imong kinabuhi imong gipasakop diha kang Kristo, ang imong pagtuo pagsalig imong gibutang diha kang Kristo igsoon, diha nimo masinatian nga ang tanan nimong gikinahanglan bisan unsa pay mga kasinatian nato nga atong maagian adlaw-adlaw sa kinabuhi, kung anaa ka diha kang Kristo, ma-enjoy nimo ang kadagaya sa iyang bahandi igsoon. Amen. Ang tanan ay mo tanaw nigson, ang tanang gihatag sa Dios nganhi kanato tungod lang na kang Kristo. Ang Efeso 1:3 isa, dalaygon gid ang Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay kita anaa kang Kristo, gihatagan niya kita sa tanang mga panalangin nga espirituhanon. Kini nga mga panalangin gikan sa langit. Kung imo tanaw igsoon tungod kang Kristo, ang tanang panalangin nga espirituhanon iyang gihatag nganhi kanato. Sa unsang pamaagi pinaagi sa balang espiritu nga nagapuyo diha sa imong kinabuhi, nagapuyo diha sa imong kinasuluran. Kini nga mga panalangin gikan sa langit o dili gikan sa imong igsoon, dili imong pagpaningkamot. Muna kung imong tanawon igsoon, nindot kaayo ang pulong sa Ginoo nga imo ning masabtan, imo ning makatunan nga mga pulong tungod kay igsoon. Sa imong pagtuon niini kini nga mga bersikulo nga ako ipakita kaniyo pag-ulang, makaangkon ka og mga pagpagadayag kung unsaon mahimong mapanalanginan ang uban og ang mga uban sa mga espirituhanon nga mga panalangin langit nun diha kang Kristo. Ang kadato sa himaya ni Kristo igsoon, kung imo ginasalig nga kaniya ang tanan, mamaimuha na, imo nang masinatian, imo nang ma-enjoy, imo nang madawat hinay-hinay sa imong kinabuhi adlaw-adlaw sa diha nga imong ginahawiran ang pulong sa Ginoo, imong ginatuuhan, ginasaligan ang Dios diha sa imong kinabuhi igsoon. Sa diha nga imo ning madawat nga mga pagpadayag karong gabi una igsoon. Ang tanang klaseng buhat sa kaaway diha sa imong kinabuhi dili na siya makapadayon. Ang buhat sa kaaway is kanunay na siyang nagasamok sa atoa. Ang buhat sa kaaway kanunay na siyang nagabutang sa tong una nga pobrilay ka, masakiton ka, kana pildido ka, magpabilin kang dili maayo. Kanang mga butang nga igsoon, kung imo ning madawat ka mga pagpadayag, kung imo ning saligan ang mga verses nga atong gitun-an karon, ang buhat sa kaaway dili na siya makapadayon sa imong kinabuhi,
dili na mudaog. Balatian, mawala na. Kakulangon, masulbad na. Mga utang, mabayaran ug manghinubra pa ang maubot sa imuha. Depression, mawala ug mahimong grabing kalipay diha sa imong kinabuhi. Ang kaaway, mapahigawas tungod kay dili sila makasugakod sa anointing nga gikan sa Dios nga naa diha sa imong kinabuhi. Kung imong tan-awon igsoon ang parable of the prodigal son, kung imong tan-awon to kay mo na siyang basahon gyud, ang magulang nga anak didto mura ba og wala niya gibati nga siya anak. Nga naman, ano kaingon man ko, tungod kay nakita niya iyang mura bang nakita niya iyang kaugalingon nga usa siya kasulugoon nga kanunay nagtrabaho para mahimuot iyang amahan. Kung ato po nang tan-awon diri sa kalibutan, mao ni mga tao nga wala kasabot sa grasya sa atong buhi nga Dios. Nagpabilin diha sa balaod nga kanunay silang naningkamot nga mopahimuot sa ilang amahan, pinaagi sa ilang sakripisyo, pinaagi sa ilang paghago. Apan kung imong tan-awon igsoon, unsa man ang gitubag sa amahan ngadto kaniya. Siya mao ni ang tubag sa iyang amahan sa Lucas 15 verse 31. And siya, apan mitubag ang iyang amahan, ikaw kanunay ani uban ka nako, ug ang tanan nga ako imo usab. Kung imo mo kung tan-awon igsoon, kining prodigal son halos man gyud na tanan ni nakabalo na nga ang manghod nangayo sa iyahang kanang bahin katigayunan gihatag sa amahan, o karon iyang giwalas ang tanan, o ning abot ang panahon nga naghinuklog siya nga isang pasaylo tungod kay wala na lagi tanan, ning balik pagkapobre, o nahinumduman niya iyang amahan nga grabe naghinubra ang pagkaon dito, o ang iyang magulang nga anak grabe ang pagpaningkamot sa pagtabang sa amahan, grabe ang iyang paghago, wala na siya panahon nga maglipay-lipay sa iyang kaugalingon, wala na siya panahon maglipay-lipay uban sa iyang mga barkada, wala na siya panahon nga mag-ihaw-ihaw unsa ba. Ang iyahan naning kamot lang para mupahimuot sa iyang amahan. Apan kining manghod ning balik ug ang amahan tungod kay dako ang paghigugma sa amahan ngadto sa iyang anak, iyang gikakos, iyang gihatagan og singsing, iyang gihatagan og sandal, iyang gihatagan og robe, og ihapang tip kanang gipakumbirahan, nag-ihaw pinatambok nga mga mananap alang sa pagsaulog sa kumbira. O kining nga magulang nagahuna-huna siya nga kinahanglan pa iyang pahimutan ang amahan para mag-enjoy siya. Apan ang iyang manghod nga grabe kabadlungon, igipa piyestahan pa noon, igipa kumbirahan pa noon mo nang kung imong tan-awon dire, grabe ang kasina sa magulang. Apan mo sa gingon sa amahan, ikaw kanunay aniya uban ka nako, ug ang tanan nga ako imuha usab. Kanon igsoon, siguro makaingon kasi mo kaugalingon nga mura kag katong magulang nga anak. Mura ba grabe na nimong paningkamot sa imong kinabuhi, grabe na nimong pagpahimuot sa imong amahan, sa amahan nga to sa langit, pinaagi sa imong pagsunod sa balaod, pinaagi sa imong pagtuman sa tanang mga palumanon. Apan nakita nimo imong kinabuhi nga mura ba kulang pa. Munang grabe ang imong pagpaningkamot, paghilak, paghago, pagsakripisyo para pahimot ang amahan. Wala ka kabalo nga ang gugma sa amahan naa kanunay kanimo. Wala ka nakabalo nga ang tanan nga giandam sa amahan para sa imuha. Ang tanang giprepara sa amahan para na sa imong igsoon. Amen. Unsa kanindot nga statement, what a powerful statement, ka puno sa gugma ug kasuod kani intimacy, pagkamanggahinatagon ug kumplitong pagdawat ngadto sa anak igsoon. Ipakita diha nga verse. May mo tan-awon igsoon, usahay makalimuta nga ang Dios di ay kanunay nagapangandoy kanato. Kanunay gusto sa Ginoo nga kita mismo moduol sa iyang tiilan, muluhod sa alang sa pagpasalamat sa iyang gibuhat sa atong kinabuhi. Muila nga ang atong Ginoo grabe ka may gugmaon, grabe nga moamuma sa atoa, grabe nga motabang sa atoa. Amen. Muna igsoon undang na sa kanang imong gihuna-huna karon nga pobre kay ka. Walaan na sa imong kinabuhi. Sama sa akong gi-share atong last Wednesday, akong ginaingon, akong ginadasig sa atong mga kaigsuonan kaninyong tanan nga ibutang sa atong unang-una nga ang pagkadato naa na sa ato at dili tungod sa atong pagpaningkamot, kundi tungod sa gibuhat ni Kristo didto sa cross. Amen. Stop pretending to be poor when you are actually rich in Christ. Amen. Ibutang ang espiritu sa pagkaanak, dili ang pagkaulipon. Kaya ang ulipon igsoon,
wala gid na siya mapanunod gikan sa iyang agalon. Apan ang anak mao na ang manunod sa tanan kung unsa ang gipanag-iya sa amahan igsoon. You are always with the Abba God, and all that is His is yours in Christ. Amen? Igsoon, ang tanan nga naa sa amahan, imuha na. Tungod kay ikaw, igsoon ni Kristo, anak sa Ginoo. Ug imo nang hinumduman na igsoon, dili mo nakalimtan. Ug tungod kay anaa ka kang Kristo, masinatian nimo ang kinabuhi nga madagayaon. Tungod kay anaa ka kang Kristo, imong maangkon ang kinabuhi nga malipayon ni igsoon. Sama sa giingon sa Colossus 2 verse 8 to 10. Ayon sa diha, pagbantay sa mga tawo nga buot modala kaninyo sa ilang grupo, sa pinilisupo nga pamaagi ug malimbungon nga mga pagtulunan. Sa atong kinabuhi diri sa kalibutan karon igsoon, even kining atong pagkabalo sa grasya, kung makulangan pagani ka sa pagsabot ug pagpalalom sa pagsabot sa pulong sa kining ginatawag og maayong balita nga mao ang grasya igsoon, basin unya malimbungan pa ka sa mga pamaagi sa uban, pinaagi sa mga pinulusupo nga pamaagi alang sa pagkabig nga na kanimo igsoon sa mga mali nga mga pagtulunan. Ngayon sa dinhi kini nga mga pagtulunan dili gikan kang Kristo, kun dili napanunod lang nila sa mga katigulangan o sa mga kalibutanan nga lang nga pamaagi. Kung imong tanawon igsoon, usahay biya makatuo pud ta nga ang ilang mga pamaagi, ang ilang relihiyon tama tungod kay napoy mga milagro, napoy panghitabo sa ilang kinabuhi. Apan igsoon ingnon ta ka na ang tinuod na alang yun sa pulong sa Ginoo. Ang tinuod na alang yun nakasulat sa Biblia, ug mao ni atong ginatun-an ginatudlo nga na kanimo aron ikaw ug ako makamata makabalo sa kung unsa ang kamatuoran nga maghatag sa imong kagawasan. In verse 9 insya, ang tinuod si Kristo na himong tao, apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Kung imong tan-awon, daghan man mga tao nga nagasimba or daghan man mga pundo karon sa kalibutan nga dili gid mo ila kang Kristo nga Dios, kay nagtuo gid sila nga tao lang gid siya. Apan ingon ang Biblia, insya si Kristo tinuod, si Kristo na himong tao, apan bisan paniini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Wala mawala ang iyang pagkaanak sa Dios, wala mawala ang gahom nga naa sa iya, wala mawala ang otoridad. Apan katong iyang pagkatao igsoon gisulob lang to niya aron masinatian niya ang kinabuhi nga tawahanon ug makabalo siya sa imong gibati aron ikaw makaduol ka sa panahon nga ikaw magkinahanglan, makaduol ka sa mga problema, mga tentasyon nga moagi sa imong kinabuhi. Tungod kay si Kristo iyan ang nasinatian, iyan ang naagian ug kabalo siya ni anang imong giagian ug naluoy siya sa imuha. Kay kung unsa imong nasinatian na niya. In verse 10, siya ang madagayaon nga kinabuhi anaa kaninyo. Amen. Ang madagayaon nga kinabuhi anaa kanimo, anaa kanako, anaa kanato nga naay mga Kristo, anaa kanato nga naay balang espiritu nga nagapuyo. Kining tanan dili tungod kay maayo ta o kugihan ta, kun dili tungod kay kamo anaa kang Kristo nga mao ang nagagahom sa tanan nga espiritu nga nagahari ug may gahom nining kalibutan na mga igsoon. Ang imong tan-awon, ang kadagaya sa kinabuhi naa sa atoa, magakalipay ta ni ana tungod kang Kristo. Pastor, mudagaya ka ang akong kinabuhi nga wala man ko'y trabaho, mudagaya ka ang akong kinabuhi nga wala man ko'y negosyo. Igsoon ingnon ta ka, ang kadagaya wala nagabase sa imong pagpaningkamot. Ang kadagaya wala nagabase sa pundo sa imong bangko. Ang kadagaya wala nagabase kung unsa kadako ang imong yuta. Ang kadagaya wala nagabase kung unsa kadako ang imong negosyo. Kundi kining tanan nagabase sa kung kinsa ang naa diha sa imong kinasuluran nga mao si Kristo ug ang balang espiritu sa Dios. Matud pa kini nga gahom, kini nga espiritu mao kini ang nagagahom sa kinabuhi ni Kristo ug mao usab ang nagagahom nga kanimo nga mao'y nagahari sa tanang may gahom dining kalibutan ng mga igsoon. Mga igsoon, karong gabi una ako gid gina-encourage sa inyo nga ayaw gid ninyo ibutang sa inyong una undangin na ang kana bitong paghuna nga ingon ani lang jud ko, pobre lang jud ko, masakiton lang jud ko, luoy jud ko.
undangin na igsoon kay humana gibayran ni Kristo ang tanan dito sa cross, gipakamatsa na niya para sa imuha. Ang imuha lang is mo focus ka sa iya, ang imuha lang imong ibutang imong pagsalig ngadto sa iya, kaysa diha kung ibutang nimo imong pagsalig ug pagtuo ngadto kaniya igsoon, matingala ka ang imong kinabuhi, hinay-hinay kang i-lift up sa Ginoo sa tanang aspeto sa imong kinabuhi, financial, physical, material o sa spiritual igsoon, sa tanan aspeto igsoon. Mo ni akong gina-challenge sa inyo, hinay-hinayon mo pagbayo sa Ginoo sa iyang pamaagi, dili sa imong pamaagi. Kaya nga naman dili gusto ang Dios nga ikaw ang mabayaw sa imong kinabuhi, kung dili gusto sa Dios nga ang mabayaw sa imong kinabuhi ang pangalan nga Kristo, ang balaang espiritu nga naa diha nagagiya sa imong kinabuhi, naa diha nagapuyo sa imong kinasuluran igsoon. Amen. Muna akong imong tanawon igsoon ang pulong sa Ginoo, kanunay gyud na siya nga mopahinumdum ka nato, mopakita ka nato sa kung unsa ang mga plano katuyuan sa Dios atong kinabuhi. Dili gusto ang Dios igsoon nga magpabilin lang ka diha, abi kay wala na kay trabaho, abi na kay wala na kay project, o abi na kay wala na kay makita nga source of income sa imong kinabuhi, makaingon ka nga ingon ana na jud ka. Dili igsoon. Usay sa atong kinabuhi, ang atong kalipay nagabase sa atong bulsa. Apan ingnon ta ka igsoon, dapat ang ibutang sa imong hunahuna ang kalipay wala nagabase sa imong bulsa, sa imong panglawas, kundi nagabase sa kung kinsa ang naa sa imong kinasuluran, nga mao ang balaang espiritu nga mo'y nagahatag sa imong kalipay, mo'y nagahatag sa imong kusog adlaw-adlaw sa imong kinabuhi, mo'y nagahatag kanimo kaalam sa pagkabut sa mga butang nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi, mo'y nagahatag sa imong pagsabot aron masabtan nimo ang mga plano ug katuyuan sa Dios diha sa imong kinabuhi igsoon. Amen. Hallelujah. O ang pulong sa Dios igsoon always gyud na kanunay gyud na mopahinumdum sa atoa o ato siyang pasalamatan, ato siyang pasidunggan ni anang tanan alang sa atong kinabuhi igsoon. Hallelujah. Magapasalamat ta. Amahan na mga langit nun, salamat God ining matahom nga kagabion, salamat sa imong mga pulong, sa imong pagkiya ni ini, pagsilyo ni ini, dili kini mahilaptan sa among kaaway. Magamit naman ni adlaw-adlaw sa among pagkinabuhi, dalaygon ka Ginoong Dios sa walay katapusan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Magapadayon ta igsoon ato ta sa atong communion. Ikis atong ready na, ibayon ninyo ang inyong bread. Sa gabi nga gibilian si Jesus mikawa sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gipikas-pikas ug iyang gihatag siya matinon-an ug mingon siya kini nga pan nga disimulo sa akong lawas may nag-antos nagsakripisyo lang kaninyo, buhata kini alang sa paghandom kanako kay sa matagkaon sa matag-inom ninyo ni ini yung gibantala ang kamatayan ni Kristo. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa imong lawas nga midawat sa tanang sakripisyo Lord dito sa cross, so that by your stripes we are healed. Lord, salamat Lord sa sakripisyo sa imong anak God. Ang kabulaanan ng mga angkod Ginoo, ang kadaugan, maayong panglawas ang mga angkod God tungod sa iyang ibuhat dito sa cross. Sa Lord, pangayan ka sa mga pagdahing pagpasalamat alang sa mga katawan. Dalaygon ka Ginoong Diyos sa walay katapusan. In Jesus' name, let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Bayo na to ang kupa. So sa mga gabi igibalihan sa Jesus mikuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag sa matinon na nagmingon siya kini nga kupa ang nagsubo sa akong dugo ug may nagdala sa bagong ako binanting walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako kay sa matagkaon sa matag inom niyo niini inyong gimantala ang kamatayan ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong dugo God nga giula dito sa krus sa Kalbaryo, ang dugo nga nagpasaylo sa among mga sala, ang dugo nga naghimo ka namong angayan nga pasulod sa gihalayan sa langit, ang dugo nga nagpabli sa bag-o nga gianan padulong sa trono sa grasya aron kami Lord makaduol nga nakanimo ug among maangkon among gikinahanglan sa panahon nga kami makinahanglan. O salamat Lord Jesus di ang imong dugo nagadagay daya makaayuhan mga panalangin alang sa mga katawhan Lord. That's why Lord aron gabi o nagad angayan ka sa mga pagdahig ko pasalamat alang sa mga katawhan God. We honor you Lord in Jesus name. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Thank you God. Salamat Lord. Nining matahong nga kagabian din. Salamat Lord sa imong mga pulo nga kanunay nga kahinumdum. Salamat Lord sa kalampusan sa mga buhaton Ginoo. Salamat Lord
sa mga katauhan, ka nagaligpon, ka nagalipay, ka nagapalangin, ka nagatabang, Father. Salamat, Lord. Ang pamilya sa inyo Covenant Interest ang ginaginasang at nga nakalimugan uban sa pagdumalan ni Pastor ni Sir Yani. Salamat po sa nakitakwid ka nakikuban sa tanong members sa inyo Covenant Interest, ikan sa mga kabataan, sa mga young teens, sa mga young people, sa mga leaders, Lord. Lord, salamat ang iyong grasya at pabor, maana akan hamutan na Father. Salamat, Lord. Ang nasa sa Israel, we declare blessing, shalom, salvation, Lord. Nasa sa Pilipinas, Father, we pray and we declare that Philippines is for Christ, our President, our Vice President, Lord. Ang tanang nagadumala sa mga nasod, Father, ang mga pag-ampugad niya, ang pagkamatarong, magaharas na kasing-kasing unahuna, ang kahadlok na kanimo, Ginoo, ang pagkamatarong din, ang kaluwasan, manakailakan, ang protection, ang kaalam kay Heavenly Father, Lord, alang sa pagdumala sa mga nasod, Father, tungkol kay Lord, kining tanan gad alang sa among kabulahanan, Ginoo, tungkol kay sa imong pulong gad kaingon. Nabulaan ang usa ka nasod kung mga nagadumala ni ini madlukot nga nakanimo, Father. Salamat, Lord, di anang tanan. Salamat, Lord, sa mga loved ones, sa mga katawhan, Father, kanakiguban, kanahamutanan, kining mga katawhan sab nga nagasubaybay ni online. Salamat, Lord, sa pagbisita kanila, paglikon kanila, paglipay kanila o paggrant sa mga pagkinahanglan, Ginoo. Salamat, Lord, sa mugog mga walay pagluban. Dalay gud kay Ginoo sa walay katapusan, ang mugog himaya, ikan karon naghandod sa walay katapusan, imo lang ug tanang anak sa Dios, moingon og amen. Amen. Salamat mga igsoon sa gayon yan yung gihatag karong gabi una alang sa pagtuon sa pulong sa Dios, alang sa mapag-ampo o alang sa mga butang atong nakatunan karon ka igsoon. Amen. O salamat sa higayon o makita-kita ta og maadlaw alang sa ato ang serbisyo, makita-kita ta alang sa pagdayeg sa atong buhig nga Dios. Salamat, ang Dios magapanalangin ka natong tanan. God bless. Shalom.